Gipasalig sa gobyerno ang steady nga supply sa mga bakunang moabot dinhi sa nasod sa sunod nga mga semana. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, taliwa ning padayon nga vaccination nga gihimo din sa nasod. Gipasalig sa gobyerno nga magpadayon sab ang pag-abot-abot sa dugang supply sa mga bakuna. Sa forum sa Philippine Information Agency dinhi sa Subo, gipasalig sa labaw sa ahensya ang pag-abot-abot unya sa dugang mga bakuna dinhi sa nasod. Matod ni Undersecretary Ramon Kualoping III, moabutay na ang supply sa Sinovac gikan sa China, ingon man sa Gamaleya sa nasod sa Russia. In the next few weeks, we will see more supplies of Sinovac and Gamaleya Sputnik 5 from Russia. And then we are now in our A2, A3, A4 prioritization for vaccination. Iyang gitinaw nga padayong gitutukan sa gobyerno ang pagpamakuna. Gani gihangop niya ang Visayas Vaccination Plan nga naumol alang sa hapsay nga implementasyon sa mass vaccination. This is a one-of-a-kind manual done in the Philippines, the Visayas Vaccination Operations Center, the other building. This is a very good step in order to synchronize and rationalize the logistics and supply chain of vaccines. Sa Mandaue City, moabot na sa 1,450 ka mga frontliners ang nabakunahan tanan. Nahurot ang katapusang shipment sa 600 vaccines nga nadawat sa syudad. Apan matod sa City Vaccine Board, may uban pang mga frontliners nga wala nabakunahan base sa ilang master list. Kini pa karon ang gihimuan nila og inventory kung kinsa ang mudawat sa bakuna ug magdumili niini. Taliwa, Bob, nini nagpadayon sab karon nga pag-apod-apod sa financial assistance alang sa mga senior citizens. Gipasukip na sab sa City Hall ang impormasyon alang kanila kabahin ni ining COVID vaccination ug registration sab alang sa katong mga senior citizens nga wala pa nakaparehistro tungod kay sila man mga lolo ug lola ang sunod sa priority list human ni ining mga frontliners kasamtangang gipang bakunahan. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report.